Bueno, mahigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jaime. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Jaime. Kini bang akong problema? Kinirag yung akong asawa. Abot, nga mo sigil ka ng mga babae. Usahay, di masabot. Pero araw nyo masabtan, kining akong sugilano, no? Inaniyon ako, pagsugod ng tanan, samtang nagkanta-kanta ko sa akong cellphone. Haha? Kanhil lang ko kanta, o pa mas lupid, bro. Labing-labing na tao niya. Day. Sa maning ato, pasmuhay ni. Ha? Ano ba taong pasmuhay? Ano ingo ko pasmuhay? Ano sa ba taon? Pasmuhay ni, oy. Ano pasmuhay man, bebe? Saingan? Pasmuhay nga naman, be? Sige mo lang mo kaon diha, way kanta-kanta. Kasi kaon, ako rin sa rin noon sa taon Mo kayo. gani, oh. Sige lang kaon, way kanta-kanta. Sa noon sa taon kayo, dahil maingo magpasmuhay taon ng amo taon. Ano nga ako taon. Nga sukad, wap ang itabay tabong pasmo ka noon sa... Unsay wa? Pag-sure diha mi, oy. Og wa pa Ricky, sige ko kapas mo. May gani na as Ricky, may dang panghimas mo. Huh? Kamalan ka man eh, kay nanan si pare Jaime nga mas mo gid ni nga mo. Pasmuhay. Bida, og pirmi ning ingon ini Jaime, mas may tingaling muli ko sa amo. Di pa ko mapas mo dito. Patay. Muli sa sila, pre. Sagdi na. Sige, lagi ngumuli, huwag yung muli. Utsa di ay. Ako may pasangin lang pas mo siya. Sagdaan ako na rin kaldero. Bro, siya may babae, dapat siya matiman na itong kao, di ba? Magsalig, maninuon ako noon sa... Ay mo ko nag-spoil ni mo asawa. Spoil ko taon, tapulan yun na siya. Pre. Dali na. Kao na dali. Sukan na. Ayaw na lang. Ngayon ko taon. May kao na ka? Wa. Wa, mandi kao na diri. Di na sinukan. Ay na lang lagi kay napas mo nako. Oh, unsa? Hapit ako di makaagwanta ning pagpuyo ahay mi. Gamay na lang gyud. Mapuno na gani ko layasan. Ay, sos laya. So'y kapoy biya ni Wayne bugong ni mo. Awara ka? Awara? Wala gitingali kay gugman ako. Oh. May nakita na gitingali kag lain. Hilom niya ka, Loy. Maugyog ka. Kung nakita ba kong lain, di nakakakita na ako. Unsa? Pasalamat kang yagwanta ti ka din eh. Bisan sa imo mga batasan. Mao nga ikaw, tarungan imong batasan. Magtiayon mga ka. Lihog diyas buluhaton isip asawa. Kay ayaw pag pinasenyorita ka din eh. Ako'y narbaho. Unya, ako pag mo timans kaon. Unsa biya taong ka eh. Lihog diya. Ikaw may taman sa tong kaon. Asawa ko ti ka. Maugyog ka. Mau ka. Asa naman to gisaan nimo kani adto be? Katong nanguya pa kanako nga buhaton nimo ang tanan, malipay lang ko. But ra na itong tanan di ay Jaime. But ko taon. Usa man ni gibuhat ako. Di ba na ni kamot ko mabuhi ta? Ha? Ako'y narbaho. Wati ka para trabaho para magatiman ko sa atong pagpuyo. Pero usa ni tabo, tapulan de kang dako noon sa mga. Ulti mo paglungag ako pa. Di ka kibawom lungag. Ibaw pa lang ko nga pulos na ito but-but ang imong sulti. Di ba itabog gisugot ta ka oy? Oy, Carla, paminaw ha. Kay bao pala ta ko nga ingon ani ni kang klases pagkasawa. Di mahitabong makigminyo ko nimo. Basta og dili gani ka mo sa banang imong pagkatapulan, Carla. Mas mayo pag magihay ta oy. Way ayo ni ato pagpuyo. Wa! Oh, dong. Ang tinuod na luoy ko aning kong asawa. Kay nakita na ako nga wag yu tayo hanaw sa kinabuhi ba, porbida. Di ka maumulungag, di ka maumuluto, ug sudan bisag unsa. Kay ako pa man tayo mo trabaho tanan. Pero hastang pagpaglimyog bay, di gyapon ka mao. Grabe naman sad. Mao nga usa ka adlaw ni ana. Pre! Ay pre, Premi! Ikaw ni pre! prekunot. Ikaw ni prekunot. Kanot. Kita sa rin. Pre-kanot. Ikaw din eh, pre, ha? Pastilan. Ako kailan mo, mura no kay James Coburn. Siyempre, patay na ako. What?
Bugot ito eh. Ha, dugay tawa na magkita da. Kumusta naman ka ha? Minyo na ka? Oh, palagi pre, dito ko gikan Saudi. Kasi extend eh. Mga may abot kog 5 ka tuig dito. Nakoy nauyab dito pre. Di ba? Arabiana. Matay lisuda po doy. Akong gibuwagan pre kay di man magkasinabot ba? Nga pagkauman sa akong kontrata, awa sa may wa ko marinyo, miuli lang ko. Kay gusto na kong muli, gusto na kong magigminyo man. Oh, mo ba pre? Porbeda gustong minyo. Ako niya, anak da gina na. Oo gani, mabatabang ko nimo pre. Oh, sa'y problema ni mo. Basta ikaw, naara ko. Ako pa, ha? Beda, pilangga ko tika. Tabanga, tika. O sabi, tabangan mo na ako, pre. Recorded by X Thunder Gaming. Pre, pikpikan na ni bugo-bugo. Salamat kay imo gitaong ko rible ha. Libre ba? Libre ko nung sa. Libre ka. Ano to lang, someday. Si ikaw na diya pre. Ngayon tayo mag-istorya bayan sa akong tabangan ako nimo. Okay? Kaon sila maayo pre kay inig kuan ko man mo kaon. Mag-CR pa ka. Diya na ta. Mag-inom din ta. Ya. Istorya din ta. Yaya, at timatan na dahil. Sige, okay. Tagsa na tagbaso pre. Okay rin tapos sa baso kita kay para basigot sa mga sakit na to mga pagtagdan na ita. Yan na ragod pre unsa mo gyud imong pahib. Kada patabangan mo nako ba unsa mo gyud? Ibagi ka nga hinay kung mga diskartes mga chicks, di ba? Mas bilib ako nimo basta ba hinas mga chicks. Bidasan ng istorya. Pre, abi na mo, lisod kay na sa unar na. Karon minyo na ko, binutan ako pre, kay sa una, grabe. Biro ba yan? Kusugay ko mo mamili og babay. Pero karon, wipely ay. Resulta nga murag pinilian mo hinoon ko sangko hinoon. Agaba siguro niya ako pre. Mao nga ikaw seryosoha ang imong parte sa imong pag babae gali seryosoha gina ha. Ayaw gyud pag binuang ha kung naminyo ka kay ang gaba dili gyud magsaba. Mga pre, kiring mga tanan ko nimo ba? Mauwang kumsulti. Mauwang kumsulti sa babae pre. Mo di ko kibaw musulti yun. Di ka kamusulti? O di ko ka istorya diretso ba kay ini katubang ako sa babae murag mukurog akong itlog. Pida sa gaba sa di mo tao no unsa. Di ka kamusulti ka sa iyo na pangutan-o na rin mo. Day, unsay mag-una kung ang bitin mukamang. Mingon mo yun na, di ingno din mo. Yab na ta. Simple na. Unsa ba tao na? Kung di ka kasulti, iagig chat. Ano ba, high-tech no itong panahon na ron, di ba? Pero meron, imo siyang chatan, niya imo pasunumbingayan ba? Imo ron siyang chatan, niya imo ingnon, baboy ka ba? Di ka ta mataparusan na pre. Di ta mapuspus sa babae na pre. Unsa man taon? Wa pa magilin mo na. Mutana pa mo na siya. Maingon pa mo siya. Bakit? O nya sunod. Nag-reply, imo dito bagon. Imo din nun. Kasi, mapigilan ng damin ko sa'yo. Diba? Kana. Diba? Baboy ka ba? Bakit? Barbecue hunti ka. Simple kay tugtugon yun. Nindot pre, nindot. Mupahiyom gani na niya mo sin og smiley aboti pa sa buta na nakauyo na sa imong pagsulti niya baboy. Imo sa diyang follow-upan. Mungutanan din ka. Imo ingnon nga unsa gani ito yung numero anang unsa gani anang numero nga 143? Unsa gani na siya? Nya mutubag mo din na siya mo yun kuan ka ng I love you. Inikingon nga I love you. Ato ba gada yun? Inga nga I love you 2, 3, 4, 5, 6. Wala! Daog na! Way hunong-hunong inyong romansa na. Kumaugi ka pre. Marong ko. Sundon ko na sa ila pre. Okay. Salamat pre. Sige. Tiwa sa ginom. Sige! Nalingaw kay ko sa panagbanding na mo sa kong barkada taon. Kwartahan naman. Ay yata ng gasto. Nya pagpauli na ko, agtagaan sa kwarta 5,000. Lipay sa taon kay ko. O nya, asam ni Behana. Nilakaw na sa duwam nang hinako eh. Pita gini akong asawa eh.
Huwag ka palimpyo din eh, oh. Na yung mga plato, hugasan, niya pa. Pait tayo din bayan na, eh. Oh! Puwas akong papa. Bida sa demo ay. Ay, berda. Kita kaskusawa ni Agi ni. Si Carla, may agi man to diri siksigaw ni ko ang yuto ay. Ha? Mau ba? Basig na ito date. Date naman. Basig na siya ilakaw ba? Kuan, basig mapilto siya beauty pageant. Bahala na siya. Takitag beer niya, be. Tawag botilya lang. Uy, asa man ka mag-inom? Ato Resbay, ato ko inom dito. Ari na lang, dire. Ay, bida. Ako'y table ni mo. Tunggulan ko botilya akong... Wag gali ko basiyo, gida. Tuwa ko botilya lang, be. Ako lang yung iuli ang basiyo, ha? Sige na lang, oy. Di pa lang ikaw ay. Sus! Pastilan. Narapat Bida, ako'y gaandam nga idibol. Sabay, idibol. Waka botilya do. Sige na, ay, bida. Sige. Dali agay mo, inom no, kay inom no, kay ko. Oh, dong, nana di ay ka? Kupay nun nga. Nana, ganin ko din eh. Tinuol gila milakaw ka. Kaya, mao na yung sulop. Kiyawa ni mo sa. Nga na di ay ka ni, unsay problema, ana? Ha? Bida, matahan na ako sa problema. Kaya kala, minyo ang taon ka. Sa ngandoy pa kang minyo ka kusap. Ha? Uy, ay pagbuot kung sa konsulubon, uy. Kaya ikaw ba yung obeta ka pagbuti, ha? Okay, ano? Unsa man kaya gusto ni mo may tabo? Unsa? Unsay gusto ni mo may tabo? Unsa magyahay na ta, ha? Wala tay butan na yan eh. Uy, ay kung hadlo ka na, Jaime, kay bisag karon dayon mag-iyahay ta, di gyud ko mahadlok. Aw di ay, gusto di kang maingon kita na ha. Sige. Bahala na kas buhay mo. Uy, bahala sa uroy ka. Bahala bitaw. Tadaw na to. Huh. Pangayon na ako ha. Pangayon na ka o na. Pangayon na. Ay, kabala ka. Kay bisag usa ka dako di na mahitabo nga mangayo pa ko nimo. Bahala ka. Yung matpapasok na yun na ako bayana na. Muradunan ni gisaligan. Pero sige lang. Tadaw na to. Kinsa ko tayo. Kansi na to. Ay, bida. Ako may naitrabaho. Ikaw. Ha. Tadaw na to. Kinsa. Mapas mo na to doha. Ako cellphone. Spray ka na. Siya ninawag. Hello, pre! Pre! Bakit di ka ron? Oh, ako'y duty ron, ha? Day off lang ko. Mas mayo noon. Kita ta ron. Kaya na ko'y ninduti balita di mo. Ha? Mau ba? Sige. Asa tamo kita? Recorded by X Thunder Gaming. Yan na, nakailis ako. Blackout ako. Hindi ko mista din eh. Bahala na siya. Surok akong dugo. Magtadaw niya akong asawa. Purbida eh. Kani. Kining may tabo na mo. Okay na akong porma. May tabo niya magkabuwag yun yan doon. Padoon na yun eh. Bahala na siya mulakaw. Basta ako mulakaw sa ko. Bahala na siya. Sagasa pa siya. Di ko manang hindi ang mulakaw ko. Wag yun siya tanaw na ko dahil. Pero, wala siya pakialam sa buhay ko. Bahala ka niyo, ha? Mayor kay gitawagan ti ka pre. Kay wam di kay lingaw ron di ay. Parehas kita, pre. Ay, ako sa bitaw. Makilingaw sa bahay. Magunsam ko dito. May noon. Magingaw-lingaw ta. Yan. Tuo di ay. O sa ito yung magbilita na ko? Kato yung mag-iingon? Ha? Nindot ka balita? O sa ba to? Ay kuan mangod pre baka tung akong giingon ni mga akong gipanguyaban ba. Misugot na! Gigamit na ako yung mag-ingon. Kaya mo gitudlo na ko. Uskang daliar lagi pre. Nagalar kayo sa? One click. One click? Tando din. Boy dua-dua. Pasig bagaon sa ginabayan na pag one click ha? Ano ba? Abay, nun! Sa bata pa ng bihara, pre? Bata ba? Amurag idira na siya. Minyo na siya pre pero buwag nung kuno siya siyang bana. Kun mo! Walang sabit, pare! Sige lang, pagkaslin na. Buwag ko na sa bana. Ay di pwede pakaslan pre kay buhi pa mayang bana pero buwag na sila. Di pa nul na nilang kasal nila, ha? Divorce ba sila? Dakuar ba gasto ng divorce, pre? Sige lang. Norman? Basta, importante pre. Libre na mi. Mau ba?
Ay, paila-ila dyan ko uyab ni mo, pre. Way problema, pre. Mabitong gipari, tiga, gipilaila, taga. Oo. Magkita mo ron. Ha, mo ba? Magkita rin mo? Kamo. Sige, ikaw, mulakaw ka. Kami rin magkita. Dali, magkita, meron. Yeah, magkita sa mo ba? Kami, magkita sa me. Sige, mayo noon. Sige, pre. Account sa to, pre. Ha? Waton na lang to. Mare naman to ba? Sige, Ako sige. mo siyang gipari, pre. Crispy pata. Original Crispy pata. Oh, sige. Uy, siya na rin, pre. Nanawag na ko. Hello, love. Love. Where were you? Oh. Naladi ka? Oh, yan yan. Dali mi sud. Iya, pa na. Maunan. Yes, my love. Laos lang nga rin. Sos. Bida. Oh. Oh. Sige, dali, love. Ay. Magawa ka? Sige, magawa ko ha. Sige, bye. Kisa may huwat ninyo doa, ikaw siya. Ako. Nana siya, pre. Nana siya sa gawas. No, yun. Mga pa kung pag-abot niya. Amso na to nga rin ito taon. Lipay ng gide ka. Neron, propida eh. Paksit bilbil yan. Buki din. Buki din. Ano, Ray? Buking pakwan. Hi, love! Okay. Ano namin, Dre? Hello, love! Ano, Dre? Namiss ka? Ay, mauni. Pre. Mauni mo yun, pre? Yes, pre. Kailan mo? Ako man yung asawa, pre. Ingat siya buwag ko rin siyang bana. Buwag na rin mo, pre. Kiyaw, ay mahana. Ano, pre? Sige, pre, imo na na. Gusto mo kakakonsumisyon. Imo na na siya. Ay, pagtuon niya, love. Kay wala siya hinungdan nga pagkabana, love. Siya may hinungdan, ha? Ikaw may hinungdan! Tapon lang pagkas na kamatay. Sige, pre, minyo, pre. Ha? Divorce mi. Ang paano lang mo kasal. Permari ko, divorce, pre. Sulti, pre. Pag minyo na ko, pre! Ha? Mauni ako problema. Sakpan tao na ako at kong asawa. Gusto yun di siya magbuwag me. Kaya nakita naman siya sa kumpare. Pero nakapait sa kumpare taon. O sila maminyo. Gusto na ko siyang buhian. Pero naluoy ko sa kumpare. Kaya siguro mo yung mag-antosong akong kumpare atong bayhan ng akong asawa. Usay bato na ko ani. Pugnan ako sila. Bam, basahin tayo abis, Bible be. Nga pwede bang ihatag ko niya akong asawa sa kumpare. Pasagdan lang ko sila mag-ipon. Usahan, Bikono, kung ka mo pasulti yun. Usa inyo ikasulti, Ate Pres. Usahan, ha? Usa isulti ni mo, Ate Pres. Si Jaime ko. Thank you. Bam! Good morning! Isa yan sa tong Cinderella. Si Jaime Bam, kini si Jaime Bam, kanang nakasawa taon o kanang medyo tapulan sa taon ba, medyo wa sa ikabangga-agad sa mga trabaho sa panimay. Murag iyang asawa mo pa nagtrabaho pagitag kwarta para makaon nila. Ay asawa iyang bana, sus karon ang iyang mga bana sa mo trabaho sa tanan gyud sa panimay Bam, laba luto, tanan sukaran pa siya niya, kasabaan pa siya makataganta siya ingnon man sa ninyo ha para pas mo ninyo. Mao na diha Bam niya karon ang problema kay ang iyang kumpare nagpatabang niya pagpatabang niya sa iyang kumpare niya nga makauyab siya nakauyab gyud iyang kumpare wa siya kay bao nga ang iya ring asawa mao giuyab siya iyang kumpare pagkakita niya nga uy mao ni mong uyab pre sige muha na iyang gihatag Bam kay lisod man tapulan mo kayong bayhana niya di siya gusto nga sad ikaw pre una nga makonsumisyon ka ganahan ka imuha na mao na ang problema karon Bam. Saon niya yung asawa, pwede ba nga biyahan niya? Kanya luoy sa siya si kumpare. Mas naluoy pa siya si kumpare Bam. Kaysa iyang asawa nga grabe katapulan mo, grabe yun kayo. Tanan naagyon niya basta tapol o buhat sa panimay mo kinahanglan. Unsa man nato Bam? Diretso ta sa paambit Okay, paambit, pagtambang ari ka dire sa panultihon 5 verse 3. Ang mga ngabel sa daotang babay tamis sama sa dugos ug ang iyang hawk sama sa lana sa olibo. Apan ini kahuman sa tanan. Ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan ug ang kasakit sama sa samad sa
espada. Dadon kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay ug ang dalan iyang gilaktan mao ang dalan sa kamatayon. Lain pa nga ari gyapon sa Old Testament. Sige. Sirach 26 Ah. verse 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Mapilo ang gitas-on siyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. Karon, nindot bang iyang asawa? Mapilo bang iyang kinabuhi? Aha. Sa atong sugilanon nga nabati karon, written by Direk Arellano, kanang na ang nasuta nako nga ang bana musugot lagi iyang asawa o yabon sa iyang kumpare. Di ba? Imo na mato pa. Iyang kong yatag lagi. Ang ako'y konsulti ni mo Tomas. Singalan niya? Pedro? Singalan? Jaime. Jaime. Dili, Pedro. Pedro, iyang tong amigo. Si Jaime na, nagpatabang. Jaime. Ang ako'y konsulti ni mo, Jaime. Pananglitan o dili nakaganahan sa imong asawa, ayaw lang itukmod sa imong kumpare. Di ba, sakit mo sa naman. Para na ko, ginana yung style ba? Nya, tapulan kami niya. Murag gihimol siyang buang. Ang iya pa yung kumpare yung Mo lagi. Ako na ba may bahala ka niya? Umulaki kung akong pasabot kung dili na ka, ayaw po lamang ay hatag dito. Kay kung imong ihatag niya, pwede imo lang siya pasagdan. Di na ka magpakialam niya, di na ka manggilabot niya. Kaon na kag imo, tuog lang kag imo, bisag kauban mong kwarto, higda lang ka niya. Wala na ikatong buhaton sa mga magtiayon. Apa na ayaw lang ikaw yung mutok mo di hatag kay ngano, murag nagbanig ka daan sa impyerno. Wa ba siya magbanig? Bam. Wa siya magbanig. Daan iyang asawa mo ay nagbanig sa iyang kaugalingon sa imperno. Kaya siya may mangitag pagi. Iyang bana, tarong kayo. Trabaho tanan sa panimay. Pero siya yung gibuhat. Aguyab-uyab siya. Lakaw siya. Nag-abot bay. Agagma. Mugbo kay gisulom nga machot. Si iya di siya gatudlo di ana. Wa. Dili siya gatudlo. Siya mismo ang ganig siyang imperno. Ayang kalag na to si Pirlo. Apan suwayi lamang pagbadlong og dili siya patuo naara niya kinara ba Ispanolti sa laing bahin sa kasulatan nga badlungon ang tao. Apan kun imo siyang pasagdan mamatay siya nga naa kay tulubagon. Apan kun imo siyang gibadlong nya di siya patuo wala na kay tulubagon ini kamatay niya. Mao nga ako ikaw nga naman nimo Jaime suwayi siya og pagbadlong pahimangnog di siya patuo pasagdahin na lamang. Paglakaw lag imo no unya kung mahimo ayo lamang pagbaton og kasilo basag dahil siya kay matud para ba kanang naang magsige kuno tag simba si tagtawag sa Ginoo kada adlaw kada oras apan wala ka makakita sa Ginoo nga naar sa imong kilid kun duna kay kasilo sa isikatawo nga gihambin mao nga pasag dahil siya badlunga og di pa to pasag dahil kaog imo, katog og imo, hayang og imo, takilid og imo. Pangihi og imo. Pero bam, asa akong side bam, di ko na siya patulgo sa akong primay. Magbinuang siya nga, ato siya sa akong kumpare, ato na siya dito. Ayaw nag-uli diri. Sa ato diretsong istorya kanang ang sa ako nang gingon giyahe siya og di siya patuon ang pasagdahe aron akong pasabot nga wala na kay tulobagon. Panang ug dili siya magpadayon siya Goliath dili na nimo siya Paulion ato na siya dito. Ingnon nimo Jaime. Wa kay kauban di ay anak ko higda. Tawa na panagan ni talo manon. Ko ang pasultihon. RMN